Hello guys, madung adlaw nating tanan sa karon adlaw guys, dia gahimot og sampurado. Kajungit na naghimok og sampurado guys. Kuan ni si Ja pilit. Na. Mo nila mihimuon kay pilit. Nay no. Napay wa na tunaw na nagtibuok og tablija. Mo nig tablija nga tong gi hulma-hulma. Kuwaw sabaw ko no. Sabaw nga. Lugangan sa sabaw. Hilaw ka magpilit. Tao panghunaw na ka. Anang gibot ang agatas. Nay, dara nay. Maram niya ang pamahaw. Pamahaw for today's video. Magatas ko. Di agatas. Nanghunaw na ka. Nanghilabot na kuting. Dahil kag maghilabot kag kuting mapaakan ka. Mairing lagi ka kaluga dyan, timan kag Sukalan na eh. Wa pa. Palapi ka sukal po da. Namiso ng ka. Wak ka Mariano. Lami kay naghawt-hawt lagi na eh. Ayaw. Sira di kayo gamit ko. Lagi mo pong kutsara, gikan pus ko, basa-basa na. Sampurado for today's video. Happy Sunday dahil na to guys. Ngingom mi dahil kay si Bingbing. Tukan ning laya sa Valencia. Si Ayana, ang Setiali, to ni Simba. Si Tatay, to aning layas, tos nangka. Naman. Pagkuwagi mo rito, ano ni? Ay, di makagus. Arte magkagsalin. Gusto po kag tibuok. Mag-Bombay ay. Ha? Ako pa ba mag-Bombay? May lamig ko pa na. Paano nila mo? Kahit sa buong nanda, tamis ba? Magpanit sa bungon. Mga tumakasati, nangadagad na nagabanda, kaya nasamdan. Grabe lagi bunga na eh. Ang angkay ni kuha nga na, usara, tagak magpagkabahan, may labot. Mapakla man ko no. Hindi na mapakla na eh. Oo. Mapait, mapakla. Halaga, sumuka lang naghana. Nganong tulo man na? Gunting mo na ako. Unsa nang kandi nga adoy? Baji laki. Ibuok pa mag-uban. Be, tamis ba? Uy, agas. Kanta guys. Bantagin mo din na hot dun ha. Sayang ka. Ano yung pamahaw? Sampurado. Nansa naman yung buhok bin. Naingo naman nagpasit kanton. Kaon na. Nasa mga kaliwat. Asam kaliwat? Hmm? Ang tama din na, kulog mo na. Dani raman. Halo aba. Usik. Tablija na. Ningkuan. Nagaban. Bantet pa. Kailas.
Lisod pag di kaigangan. Kasi gara kag iktin-iktin na ng bula. Tara nagtali ng buhok ang diigang. Dagan di magligpad-ligpad. Human ka dani? Butangin na nagatas. Ow. Si Bingbing, tapos baling siya. Kaya nagka. Kuhan-kuhan na po dari. Di pa istorya. Di pa sugo. Tuan ni sibat. Ah. Init pa. Ibaw kang gaso-aso pa, dirit siya pud sampak. Hupja ba, hupja. Kinsa to, Nay? Ha? Kinsa to? Kaman si Julie to. Yung speaker. Matala na sa kanya kasampuan nito. Dito mo kung padatang. Tawa kang mag-monitor. Kaya ba si mo? Suguon day kong dudo. Kalimot ko. Madul mag-ihatag to. Sabot mo ko nila. Nga na din yung sukal bi out. Hindi din mo ihalo tanan. Siguro ka doon makaraw. O ka na. Paningot siya oy. Papanadod mo kakon. Nadod mo na mga kwartabit ah. Kaunta guys og champurado. Patambok. Sige na. Alam kaliwat, bigo apa mo ka? Liwat ni Janet. Na? Alam liwat, Janet. Romeo. Alam di ay? Amo. Ay, imong. Nimo. Dati na nanay katawag. Tiri. Di ba gati rin? Diyan tawag. Ayaw, be. Ikaw na. Sama din, nama din. Yan naman na dyan, oh. Gilak man. Ngano? Nga ano po? Gilak man. Panoramik na yung? Oh, siguro. Oh, murag di. Di. Opo. Hindi man siguro. Atong tilawaning kuan. Hala, nasamdan man. Pang isa bang na. Tapos kamuti guys dato kinuhang nanay gapong magka. Uli ka ni kaante. Ingat kila mo nagban. Hamal si Kwan din din. Ning layas tos bali siya. Hindi na bang nita. Mo kuan ram dai si jagpanit.
Nipis ragpanit. Love you. Is lagi. Na, tanawa. Samad na. Yep. Hindi na makain. Di man ni siguro po tinagad. Oo. Binote. Grabe la juwa ka magyadtuan. Baklay po di kisiglinin ka dyan. Murabag ito. Gibaja nilang kuya sa una na kabatang. Karon. Marang tigay yung dodo. Nami rabat eh. Nasama Isa na. Di na nanisama daas pagsungkit. Radaghan na lagi sig bunga dani. Grabe, bunga na ano na. Kanang way samad. Kare ba? Magmay. Wa gali ka maligo bi. Nakadungsingat na hinuon ka. Ang pagwa magtubig. Wag yapoy agas. Oo. Hindi ko minta ko lagi. Bi tilawan. May anggas. Tamis ba? Nariya. Minsan na magajud kaya di man mo. Sagot si. Kuan dodo. Nge. Isa lagi on. Natutas way tatsa. Basi utang is. Kami ko na tanaw. Ihatag sa ma'am. Kilaway ko no. Ay maugay ko no. Di ko ana nasamdan magunas pagsungkit. Kare kay wa. Anay ni ko. Masud man ija ay. Di lagi nasamdan ang lubot ba kare kay wa ri samad. Ay nasamdan na pod. Sige, kamo na may magsuras dodo. Wa oy. Kung makikistorya ni Jack eh. Text kan. Di. Mas tips mo lagi babas dodo lagi istorya. Paite. Di man hadlok yan sa palagod ba? Ano na kare ba? Napay daghan ko. Overripe naman eh. Nasamdan ang lubot. May dapat ko. Pagkuha sa silupin bikaw, sidlas pakpak be. Di. O katong kuan balding puwa. Ay bading po. Sige na. Sige. Salamat. Salamat po din. Bye-bye. Lang sa sariya. Isa. Balding puwa. Isa na, babay na. Babay na. Babay na. Babay na. Sige, may sabi sa pang masinaguan. Ibang by Jessic. Mulmul gabi. Jara. Wala. Di, katong sa. Katong isa dali dapat sa lababo. Kato daw balde. Tung sa lababo balik si. Kato na po ang itong madigunda. Ibutang. Isa nagkuha. Na mo nagpurma silang bahay. Ang kana. Ana ko man nagsunod kasunod. Bahay ni. Concrete man day nga Dapit na sa eskwelahan di. bangsa. At bangsa. Dapit krasada. May bikiri bitaw diha. Naglang bahay. Maju kayo manakad sa laing bahay. Lapit. Isparon man dahil si Japon. Ano yan? Tilaway. Kaya ko na din. Naglikrit na Dahil nakiriw-kiriw. tilawan. Tapchin ka naman ang Di man pait. Tabangan ramam. Ayun. Dapit ka lang. Ang bandidik siya. Isun po sa bandidik. Ang labog sa lado. Ang mana. Paiton Kanang gamay. wasamad. Paiton gamay. Kasi ito kita din eh. Hasa. Doon. Taga Del Monte man to. Lasa. Tino. Ano may? Tabang. No, dahil po duway manguha. Kay grabe. Ang yummy. Ag sa puti rabi ka ko abi. O baka katilaw sa puti te? Kaon ako palit ko sa una. Haman na. Tas red. O humok man to. Nasiris natin. Tas ubos. Sobra. Sobra na. Na, kung hantong. Ang kamo sa kamuti. Kamuti. Ano may pan? Kamu tiri pa ka? Kumot nang ka. Pan. Kanang isa sa silupin dali. Isirag dali grape kay na kurente. Plato palihog o kutsara. Nga nga ka matuhog, suguan, di karon. Sunod ko sa vanilya na pod. Ano yung mga maghipos ng kusina ng mga nila. Oy, O ka naman humok. Humok ko kan. salamat. Welcome. Na, na, sila dito may buto.
I love you. Ano ba nang natog? Sige mag I love you. Wow, parang lamia sus darati. Na. Tiale! Oh. Wa na. Pas mga atistil ko bitaw ko sa labi. Lamig. Lami man day. Lami man. Itugo. Buhon. Sigig sugo ko. Mami. Ate Esther, belated happy birthday. Lami. Wala lami alagi ti tamis. Lami rin. Tilaw ko. Apre ka katilo na natin. Natilaw na. Kato din palit ko nimo. Dako na magligaw ah. Nay! Kanang? Nay nabuhi mo te? Hindi ara. Nga nakadako. Lami araw mo ta abokado. Picture ka? Raw. Hindi. Kani. Ay nga adik ng reels. Di real sa ang Bonuses. misis kay way kita sa video. Namir ba ka nang kayong bugnawa pa? Han? Mamingning. Ayan na. Gana! Ah! Narin na ta. Katugon da. Sige, I love you. Merinda time. Di ba kiruhan na ng standing? Way unod. Luod. Asa mo kumusaway? Kanto mo. Nanay mo. Nayo! Kapot. Deko. Karnapon. Kalami, rasa po. Uy! Ano ko marusip? Masupay tari ka to katister. Masupay tari ka to Daghan ko bayad daan yan. uban ko katipunan at tister. Gilibog ko yan, nagasa ka mahigda, gabi eh. Dujuron ko si babaw. Kaay mesa. Dujuron po ko dito sa babaw. At tister. Wapa si ka tister. Buyag. Bernis na baron. Bernis ron day? Nakalunis may na ako yung klase taysa. Guys, mampod. Wala mo. Taysa kadungsingot ko taysa. Nanapan na na yung microphone. Ay naman din. Microphone. Ngayon sa nasa ko. Sige po kabila, sige po balik. Naman din yung sa ko. Nag-ayos man eh. Gamay no? Lami. Tister. Pati lawa kung taon na si Jalo eh. Ha? Nahitip po ko at tister. Hindi. Ante, masina. Di mo kaon. Netflix eh. Ikaw, kang gamay. Oo. Lami. Diyan lagi pa ayos man. Kaya pag-vlog na kulot eh. Tingan. Sila. Isang sila. Mga guys. Hello guys. Pwede na? Pwede na. Magpakasal kuya bata at tister. Mana? Mana? Kasal. Magbayra. Hello guys. Pwede na ba mag-vlog? Taysa mo tilaw Uy, ko. Uy! Kitit. Kuko sa harap. Gagit na. Gidagit na riyan nag-usa. Mama. Tuwa, tanawara. Lala. Nagto. Mama tukoy naghuman ma. Nanay na nagituguan. Gidagit na ni Jack. Hindi mo din natanan. Lala. Pila ni katoy mabunga? Sintinyal man na. Sinyo. Magidang po ako na rin kamura mo na yung pagmabulo. Bitaw. Hala, tayo batang akop-akop po. Lala. Marabi. Ingnayan nga was out. Dahil ka to gati tister ha. May bisita. Merinda tayo. Uy, balik sa Guys. paso. Hindi na ka mga piti. Tagam na ka. Balik sa napaso. Uy, na lagi puti. Puti lagi ng kabuti. Nagalay violet, wala magkakuha. Sam is man nagipis. Pero sa giso des piser nga. Nice. Tingam ka, anay? Mama? Yari. Diyan na katapos ang mo. Sinapos mo. Tamis. Mag-video kita nagbako na alas 4 tayo sa akin. Jesus Mario Joseph. Grabe. Iwayang doon. Kanta sa statistic la. Happy birthday tister. Di, katong pagkanta, ginawa mo ka. Kanta to. Igabalos ko ni mo tayo sa. Oh, sige. Sige, kanta. Kato. Minaw ko. Sige. Sige na. Di mag-video game ka. Sige na. Ready. Sige na. Ready, get set, go. Kapalok to. Ikabalok mo. Pasalamat. Kabalok ko ni. Taro nga. Maro to. Paglukso.
Ag naparbayda sa sampurado di ay nay. Alam ko nanay. Pwede na ba ako mag-vlog? Kay mga siging tanawang nanay. Tiguang na hanaw mo. Tiguang na nasa tiri tayo. Tiguang na ako mag-vlog. Manang manggani. Tiguang na si Ding. Nasa si Ding. Sita na ba si Ding? Nag-vlog ka? Atay sa. Ako. Aw. Wala ka. At Esther, tiguang naman lagi sa tiri tanaw na ti. Ay, tatere ah. Ilot. Tatere, ka na bigay balahan. Hala mo ulit, ano ba to day? Ano ba to? Gimingawang ka. Lagi pa rin sagpani mo ba? Hala, ba't si mong mama sa puti na? Matuog na una ti Esther. Stress na. Kaka, man ka. Hala, asa ka magmahid-mahid niya ah? Uy, mamalit. Maunhunaw ka wa man na di kakaan. Sila ka nagbungbong ah. Nang lakra nag... At Esther, ban ko sa tipunan ang muduaw ko kung inday manidres at Manidres. Ah. Nan sa bakabi? Uban Last na regreso to. To ah. Balik to. Balik ka? Ilok. Dagan ha. Si, Jekse. oh. Paakon, kunutron. Sa panangamot yan eh. Kami nanay. Gapon. Unod sa... Katay nagsaw po na. Anuan. Gipangkut-kut na sis ilaka. Wala eh. Kamutihan sa tere. Napa. Bukan ka sa purado te. Oh. Ha? De. Pilit na, kisampurado.